Uy, na sir, bay. Oh, Sir, gusto lang kita, sir. Kapti sagot. Di ba ni anak mo ko ninyo nga mag-question and answer ta ninyo. Patanon ta mo. Sir. So karon, di amang ko na mag-question and answer ta, hindi maka-answer, pakanon akong iba. What? Kaya klaro kay mga naong ninyo, wa mo gatoon ha? Ah, kaslumas na sir. Kaslumas na, sir. Sas, ay pagka-problema kay di ba ta mo ketchup tas loanan. Ito slow, may ketchup. Si mahito yung Ya, digid mo. Kaya hagbungon ta mo. Sige, sige. Saman, hagbong ka o Yun na lang, iba. Kaon, sir. Madara man na. Madara. Sir. Sige, magsugod na ta. Yeah, atong sugdan. Very easy kay ni, very easy. Yeah, ikay una, Pedro. Sama na sir. Okay, ang unang question. Si Tonyo ay kumain ng sardinas. Ano ang kinain ni Tonyo? Go, Pedro. Patay. Wa pagini ka Si Pedro, be quiet. Si Pedro ang gitawag. Sorry, sir. Sir. Unsa answer, Pedro? Sus, kasayon. Sardina sir. Utukan yun ni si Pedro, nagtuon yun. Kasayon. Ya, kamo, nagtuon mo. Wala. Ya, karon. Ayun na sila ato sir. Karon. Sir. Akong palisod-lisoran. Ang question nga sunod. Sama na sir. Sayo. Okay. Sa next question, kay si Terio akong pansiron. Patay ako pagid. Sige. Paminaw, Terio. Sige, sir. Naay bakang itom gitugway sa kalibunan. Naningaon siya sa mga sagbot hangtod siya nabusog. Nya, ug karon, tungod sa iyang kabusog, dili siya kabangon. Kay nganong di man siya kabangon? Ngano man? Hala, pagkasayo na. Kaklaro anang, maong di siya kabangon, sir, kay nabusog man siya. Wrong! Kung nga naman, sir. Sakto sir. Sir. Sakto! Sir. Abi busog siya, di na siya kabangon. Oh, busog na siya, sir. Wagin mo nagtuon. Makakaon gyud ay iba si Terio ron. Nah. Ang answer, paminaw. Ang answer kay maong di siya kabangon kay itom man siya. What? Naday kabangan ng itom. Sayon ra kay no. Kasayon mo. Waman mo nagtuon. Wala gini may katuon sir. Hala ka na ng iba. Kauno, kaiba. Kagiba noon, seryo. Guslo pa yan. Iya mong gid. Lumoy. Aslam kasi. Sige, next question. Ikaw rin eh. Patay si Rini. Kung gutomon ka, unsay imong sakyan? Ay sus, kasayo na to, sir. Motor. Motor? Wrong rin eh. Ikaw, Pedro. Bangko sir. Sayop. Kaloy. Sayon. Sinilas. Nilas. Sayop. Ikaw, Tonyo. Kasayon. Bay. Bay. Waway. Ay, sir. Naglakor, siguro na eh. Naglakaw. Usam yan sir na sir. Answer na sir. Mga bogo. Gutomon ba? Matog mon. Sakay kag spaceship. Ikaw rin eh. Magmotor ka nga to sa mon. Ikaw, Pedro, maglingkod ka hangad sa mon. Usaha mo na yung bangko, maglingkod. Ikaw, Kaloy, pagkabogo, usaha mo batuon ni mong monog chinilas. Kinipod si Tonyo, magbike ko na siya. Usa ka, iti, magbike sa mogig mon. Kabogo. Kinipod ay otro pod. Abi ni mog na bridge ang mon, naititayan, maglakaw ka. Pagkabogo. Sus, away klaro. Abi na mo. Kaon. Kaon. Kaon na nasun sa inyong otok. Kaya waman mo nagtuon. Ala, kanda ng iba. Tungan tayo ba? Kaon. Tunga na. Tagam. Way tuntuon. Murag siya nagtuon. Sige. Yeah, kaon. Yes. Last question mga bogo. Paminaw mo, kamutanan. Sige, sir. Sige. Kinsa raman tawa na makaliso sa o sa presidente? Kasayon. Makatagan me. Makatagan me sir. Kaon na. Oh, kana ni sir. Sige, kanatanan, ihurot ko na. Baka mga bugo ninyo. Nagbakanser na Sige, yan. Kanser na. ang siri ko na Terio.
Manunupi. Oh, manunupi. Ikaw rin eh. Manunupi, sir. Ikaw Pedro. Manunupi! Ikaw Galoy. Kasayon, manunupi. Ikaw Tonyo. Kasayon, manunupi. Ikaw Wawoy. Manunupi, kasayon. Nagtunta na mo gabi. Nagkatuon yun yung mga bugo. May pago ko ng tando da. What's up, mga bay? Shoutout day ko ni Jean-Claude Ricaborda. Shoutout ko ni Ruijin Ricaborda. Shoutout ko ni Kelvin Gitgit. Shoutout ko ni Juana Salber og ni Jamaica Zamora. Ya, salamat kayo sa mga ni-support sa Buntod Tabay. Ya, sa katuday mga wala pa naka-subscribe sa among YouTube channel. Subscribe na mo! Para mawa ang kalaay, Buntod Tabay!